Duha ka pagpamusil ang nahitabo sa usa ka barangay sa General Santos City, sunod lang sa halos usa ka oras kagabi. Atong sayro ng detalye sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sarap patay ang manager sa usa ka bangko dinhi sa General Santos City dihang gipusil kini kagabi sa Barangay Lagaw. Apan wala lay usa ka oras laing pagpamusil na sab ang nahitabo kung asa ang biktima, usa ka tricycle driver sa susamang barangay. Patay ang manager sa usa ka bangko dinhi sa General Santos City. Human kini gipusil sa Leon Liedo Street, Barangay Lagaw alas 6:30 kagabi. Giila ang biktima nga si Peter Salvador. Matud sa nakakita sa insidente, namatikdan niyang hinay ang padagan sa SUV nga gisakyan sa biktima. Nahinay sa parking dire, hinay yung takay parking dire. Pana tapos na ako diya sa tubang abi na ko banggaan niya ko. Sulod ko dito sakit. Ato lang to. Pero may napansin ka? Wala na, nagsulot ko diretso. Pag sulod ko dito diretso, nagsingit pa rin ispina ko nga may ara daw dire ko sel. Dito no. Moto nga tan-aw ko. Dagdagan ng tao. Sa karon wala pay matumbok nga motibo ang kapulisan ug padayon pa ilang pagpanguha og impormasyon ug mga ebidensya. Samtang gikondena sa City Bankers Association of General Santos ang insidente. We really condemn the killing of Mr. Peter Salvador, since this is not this is unusual for us. And pagkakilala naman sa kanya, Peter has been very, very nice to everyone, generous, masipag sa trabaho, and also yung love niya sa family niya, ma'am. Samtang wala pay usa ka oras ang milabay na sundan na sab og laing pagpamusil sa Digos Macar Road sa susamang barangay. Naigo sa ulo ang tricycle driver nga nailhang si Adonis Bersero. Kaya nagdagan ang motor ganina, gisundan to ang isa ang sikat-sikat. Bigla na tumba dito man gipusil. Duha ka bala. Pagka man natumba siya dito ano na siya gibiyaan sa nagtira. Sigun sa General Santos City Police Office, ilang ginatanaw ang posibilidad nga stray bullet ang nakaigo sa biktima. Kasi kung talagang siya yung babarilin, dapat usually lalapitan niya at barilin. Iba kasi ito. Based sa report, while nag-drive yung isang victim natin, yung ipangalawang insidente, allegedly nakarinig siya ng putok from a distance. No? Hindi siya malapit sa kanya. Then later on, napansin na lang niya na may sugat na siya sa part ng likod ng ulo niya. Tinitignan pa ito kung talagang shooting incident ito or ligaw na bala lang ho yung tumama sa kanya. Apan alang sa igsuon sa biktima, giplano ang pagpamusil. Nanawagan sab kini og tabang pinansyal alang sa operasyon sa biktima. Gituyo gud siya kay duol lang gisundan gud siguro sa sikad niya. Unta matagaan og ustisya ang akong igsuon no madakpan tong naghimo niini. Samtang dunay mandato ang chairman sa Peace and Order Committee sa syudad ngadto sa General Santos City Police Office nga mahatagan og hustisya ang mga biktima ug ang kabanay niini sa labing daling panahon. Kaya tinawagan agad natin ng GSPO to have a presentation so that we will know the angles of the investigation. To this date, they are still in their thorough investigation and they cannot divulge. So maybe by the next week, I invited them again to give us some views on that matter. Kasi tumahimik ang Jensen for quite a long time. We considered isolated na mga kaso ito. Hindi naman siya rampant or sunod-sunod or konektado. So maging kalma lang ho tayo. Ang magandang gawin natin is pag may mapansin tayong kaduda-dudang bagay or tao sa ating lugar, huwag tayong mag-atubiling i-report agad. Sara, ginakonsidera sa General Santos City Police Office nga isolated case matud pa ang mga nahitabong pagpamusil kagabi. Apan pag-uhay lang Sara, duna na say lain nga pagpamusil nga nahitabo din hilang sa Barangay Dajangas East kung asa ang biktima usa matud pa ka kanhing ATM technician. Sa karon Sara, gidala sa ospital ang biktima apan gideklara kining dead on arrival sa doktor.
Alright, amping diha ug daghang Sara? salamat Abi Caballero.